Hello. This is Loida. Welcome to my channel. Dadon ko kamo din sa WHANGAREI Falls. So mao na siya ang tingog sa water nato karon. Ang sa trabaho, refreshing kayo, lagyan ng music na trabaho. So I am here. So mag-walk ta. So maagi ta diha. So kana. Nindot atong hikan kay semento siya. Oo, ilahang mga ferns. Nakaayo ilahang mga fern. Pila na kay edad ani nga mga ferns. Native fern. Ug mo na symbol diri sa New Zealand kanang dahon nga fern. So, mao na siya. Ulan siguro no kuan kayo ni. Danlog siguro may dinti. Kuanan pumasok niya siya patdulong. Muna ang kuan muna ang tanaw na gud na ang sa fern. Muna ang lawas sa fern. Pagkayo kuan texture. Ambot ko hata ni padulong. Subay lang ta. Ang dalan. So hata na din ha. Nga truck. Apoy diri nga truck. May kuan wala may ngalan. Tangan ta nilang ngalan. Ay mga balay naman din. Mo na atong view sa atong gihikan. Well, nag-walk na san ko. Ako diri sa may WHANGAREI Falls na walking. Village dito dito. So bago nila nga cars walk path mo connect dito sa WHANGAREI Falls from the village mga subdivision ngadto. So kining isa ka karsada ato tong adtuon mo sa puto siya nga village. Laag-laag lang kita karon ani kay anang off man ako bisag wala tay tulog gikan tag night. Mura lang dili gikag night, energetic ayo. So nani ang life din lingaw-lingaw kay work balay raman gid ang work ang trabaho din may na lang kagawas putag gamay makakita tag sagbot makakita tag kuan say kaayuhan diri para sa tong health. Init kayo. Init kay sa tanan wala ba ko kapamutang og kuan nang ko kapamutang og sunblock. Sige lang. Mao day ning semento, concrete ang ilang path kay naday daghang mag-e-bike. Mga retiree man nag-e-bike, exercise nila. Nang e-bike, electronic bike, pero napod siguro nagamit og dili manual nga bike. Ang electronic man gud dili kayo kapoy kay bisag ka musikad mudagan ra to siya iya. Plug in lang nimo sa kuryente na mao na mudagan na dayon. Village na siya.
Mga balay oh. Kang bakante din yung sa village na dahil ni diri nga karsada. Nawa o mga dako pa yung balay nga giko ano. Pine tree. Na siya daghang bunga. Muna yung bunga sa pine tree oh. Mudako pa na siya, mubukad pa na siya ayo. So mahimo siyang pang decoration. Ini siya kay kuan man. Mubukad pa gina siya ayo kana oh. Sugod na siya, mubukad pa na ayo. Mga linghod pa na sila. Yung bola ko, tanom. Wild flower ni diri, wild flower. Just a short walking lang. So, well, from Wao Valley Dam to diri sa WHANGAREI Falls. Ang purpose din nila nga semento siya kay naday mag-e-bike ng mga retiree. So modern ni siyang purpose, connect sila dito sa mga retiree nga village, retiree mga subdivision. Dool day diri nga nagpuyo subdivision. Dito yo day nila para kuan maka-exercise sila diri sa ilang e-bike. Oo. Yeah. So diri punta. Sakay na din na. Para asa ka ni. Mga balay na pudi ay. Mga balay na sa dito oh. Ndo ta pud ani nila oy kay. Nag-hike na lang din sila kung ilang lusutan ang falls na. Naraong mga balay. Mga balay. Subdivision na siya diha. Okay, balik ta sa agi. Gusto na kumuli. Gusto na ko mag-uli. Bye-bye! Atcha!